with heart. Ikaw pod ha? Higo pod ning okay ra 5-in-1 coffee. Aron mas ganahan og himsog tang duha. Mmm, kalamit ba sa okay ra 5-in-1 coffee. Unya sweet heart ha? Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System. Sa Kinabawan City, 105.7. Joy FM. Oras sa Pilipinas, 3 minutos uman milabayang alas 5 sa buntag. Time checks brought to you by Ally Resort and Hotel, your home away from home. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita, talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng bayan. Tinig ng Bayan. Ito lamang sa 105.7 Joy FM. Tinig siglap sa aplaw sa sayo sa kabuntagan. Masugunta ang kantao maning kalibutan. Hidayang-dayan sana higmata nga kalanggaman. O sa kamayong bunda, ganin yung tanan. Dayon ganin sa inyong tulumanon ang Tinig ng Bayan ng News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Kumusta mga higala, karong adlong Martes? Pisa Diaz ng buwan sa Agosto tuig 2021. Happy birthday sa mga nag-birthday karon. Oga sa mga nag-celebrar sa ilahang tawag tayo ni kining anniversary sa ilang relasyon. Oh. Happy celebrations ka rin yung tanan. Ini sa Tinig 43 sa Jan Andro Tabog og Maguban kita gikan alas 5 hangtod alas 6 karong bundag. Sa paghatag ninyo nini mga taho, maangay ninyo masayran karong buntaga. Aban una ka na ha, o sa kapagtamyaw sa tanan natong mga kaigalaan karong nagapaminaw, mga sugi natong digpaminaw, sa lain-laing mga kabalang kining kabalayan. Sa lain-laing mga kalungsuran o David Dines probinsya sa North Cotabato. Lagip na sa mga sibid natong probinsya Grayon, napabot sa itong pagsibiya karong buntaga. O sa kamayang buntag kaninyong tanan. Sa itong mga kaigsunan, mga mamumo, mga mag-uuma, mga drivers karon, o sa itong mga kaigsunan karong sayo pa lamang sa buntag ha. Nang lakaw na. Okay, mamalingki lagi. At ang hindi niyo niya ang mga detalye ining atong mga headlines sa karong buntag. Alang sa atong mga balitang lokal. Kapin 1 million peso nga cash assistance sa nahatag sa mga kanhing sakop sa New People's Army kon NPA gikan sa gobyerno. Samtang balik bangara pa program malampuson sigon sa LGU. Samtang sa atong mga balitang probinsyal karong buntaga. Usapa tayo duha angol sa vehicular accident dito sa may probinsya sa Maguindanao. Samtang dugang pa sa atong mga taho alang sa atong balitang nasunod. Kaso sa COVID-19 kagapong adlaw ni kabat og 8,000 kapin sigon sa DOH. Pagpapauli sa kapin 7,000 ka mga OFWs pagasugdan na kuno sa Department of Foreign Affairs. Samtang sa atong balitang international. UN gikundina ha ang child marriage dito sa nasod sa Zimbabwe. Saon paglambo sa usa ka nasod kun ugaling mamahimong prioridad in taon ng paghimuon. Do na kana implikasyon nga na sa ilahang tinuuan didtong Dabita. Samtang grupo sa Taliban nakubkob na pod ang laing 5 ka mga probinsya dito sa Afghanistan. Makalilisang ni tungkol kay Basig adunay bagong nasod na pod grupo no nga mo tindog din ang dapita sa Middle East. Samtang dugang nga tao ha at ang ininyo mga detalye ini COVID-19 case dito sa may nasod Brunei ning kalit kunog sutoy. At ang ininyo mga detalye ini human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Apan tutok una sa inyong orasan basig daot inyong relo alas 5:09 na sa buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Himsog kaayo ang papa ni Lorena Kunanan nga si Felipe
taga Matutungan, Santa Cruz, Davao del Sur. Tungod kay nagamaintain siya sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ug kadunay pod nagapanghapla sa Yaki Liniment Oil. Kanang maintain niya sa blood niya ba? Ang Yaki Oil, Yaki Capsule, na plus niya taga gabi bago siya matulog. Ah, okay na kay kuya. Bisag tiguwang na sa ilang gihapon. Yan ang Yaki Herbal Capsule ug Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit ka na sa mga butika. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiyaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiyaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Danahan pa ako sa Kopiyaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxin ng ano ko sa pagkiramdam ko, gumagaan. Tapos di ako inaantok sa duty ko. Yan ang Kopiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiyaki, yummy! Nakatabang ang pagtumar sa Bilunga Gold Herbal Capsule ni Freda Dagatan, taga Davao City, kay ni-normalize ang iyang menstruation. Ang ginainom gina nyo, Bilunga Gold. Anong nagatumar mo ang Bilunga Gold, ma'am? Ako'y kuan, mayoma. So far sa akong observation is kanang nag-regular na din ako ang menstruation. Mao ka na ang Bilunga Gold Herbal Capsule. Mapalit sa mga butika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Para sa Pilipinas, 11 minutos uman milabay ang alas 5 sa buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Di na kita maglangan pa sa pagyagyag ganinyo ni mga taho nga international karong buntaga. Usa ka bagong COVID-19 variant ang dili kuno matablahan nining mga vaccines ang gikabalak-an karong mukatag didto sa Europa. Ginihuman nga mabugtuan sa kinabuhi ang pito ka mga residente sa usa ka nursing home sa Zaventem, Belgium bunga sa outbreak sa B1621 COVID-19 Kappa variant nga unang nadiskubre didto sa nasod Colombia niadtong buwan sa Enero. Matod sa European Center for Disease Prevention and Control, fully vaccinated na pito ka mga pasyente. Samtang 21 kalaing uban pa ang natapdan nining maong balatian sa ginpatigayon nga test. Pulos nagpanuigon 80 hangtod 90 anyos ang nabugtuan sa kinabuhi. Nadetect usab didto sa Britanya ang nasambit nga variant kun asa 37 ka tawo karon ang gipailawon sa quarantine. Inoon, di pa usaba mapunting karon sa siyensya kung mas makatakod kining Kappa variant kumpara sa Delta, Lambda o ingon man kining Epsilon variants nga una nang gipailawom sa testing. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:12 ang atong oras sa laing bahin magpatuman karon sa masugot nga protocol sa nasod Brunei aron pugna ang pagkatag sa COVID-19. Kinihuman nga mapati ka sa unang locally transmitted case na nasambit nga balatian dito sud sa ilang nasyon. Sud lamang usaba sa usa ka tuig. Matod kang Health Ministry o matod sa Health Ministry sa nasambit nga nasod. Pito ka community infections ang ilang nakita hinungdan. Nga gisarado sa ilang gobyerno ang mga lugar nga ilang ginasimbahan o gingon man mga sagad dapit nga ginatapukan sa mga tao sud sa duha ka semana. Gilimitahan usab sud sa 30 ka tao ang mass event. Lagip na ang dine-in sa mga restaurant. Giyabalhin usab sa online ang pagpatigayon og klase dito sa ilang nasod. Samtang kanunga sa 347 ka mga kaso ang gikan na gawas sa nasod Brunei. Nagpabiling COVID-19 free ang Brunei gikan sa pagsugod sa pandemya. Tulo pa lamang ang napating nga namatay tungod sa nasampit nga balatian. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:13 na ang atong oras samtang sa laing bahin dito sa nasod New Zealand. Plano karon ni New Zealand Prime Minister Jacinda Ardern nga subli nga ablihan ang ilang borders taliwala sa gika sinati gihapon karon nga pandemya dala sa COVID-19. Og bunga usaba sa kakulangon karon sa ilang mga mamumuo didtong dapita. Gihatagagado sa nasambit nga opisyal nga magpabilin gihapon nga igmat
ang ilang paglatag nining 6-month plan sa ilang administrasyon alang sa public health and border control. Ang roadmap plan na nakabase sa findings sa gikan sa report sa mga eksperto kalambigit sa ulakit na nini ang mga epidemiologist nga nahilakit nining reconnecting New Zealand to the world program. Gisulong usab sa business sector nga ilatag ang mga plano alang sa resumption sa labor efforts. Niya dumilabay nga si Humana gipaluwagan sa one-way quarantine na free travel alang sa mga seasonal workers gikan sa tunga. O gaingon man gikan sa bibila ka mga nasod alang nga alang sa libre nga pagsuda dito sa ilang nasyon. Ang tud nga ikaw nabakunahan na. Kain mo ba nga miani o pagdaig si Ardern sa tibuok kalibutan human nga nanahimong COVID-19 free ang New Zealand tungod sa estratehiya niining ma-contain ang local transmission sa virus pinaagi sa hugot nga lockdown o pagsarado sa international border sa ilang nasod gikan na itong Marso tuig 2020. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5.15 ang atong oras. Samtang dugang tudling sa atong mga tahong international karong buntaga. Nakubkub na usab garon sa Taliban ang pipila ka mga lungsod ditong dapita sa may Afghanistan. Ini ang panglima nga provincial capital nga nasakop garon sa teroristang grupo. Gikabalakan garon sa United Nations Emergency Fund kon UNICEF. Ang paspas nga pagkubkub sa Taliban sa mga dapit tungod nga daghan kaayo nga madamay nini nga mga sibilyan. Sa pinakauhi nga tala sa UNICEF, ana sa 27 ka mga bata ang namatay samtang 130 isusab ang mga nangaangol. Naimong aktibo ang Taliban sa pagsakop sa mga dapit o kalungsuran dito sa Afghanistan. Gikan sa pagtangtang sa US sa ilang mga sundalo nga dugay nang na-deploy dito sa nasampit nga nasod. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5.16 na ang atong oras. Laing tudling sa atong balitang international karong buntaga. Gikun din na karon sa United Nations ang pagpakasal sa mga minor de edad dito sa nasod sa Zimbabwe. Inihuman ang namatay ang 14 anyos nga dalagita human nga manganak nga nakahatag og kagubot dito sa ilang mga ginsakpan sa pagpakigbisog usaban nining ilang mga rights activist na nahimong naandan kuno dito sa Apostolic Churches sa dito sa Zimbabwe ang pagpakasal sa mga minor de edad og ang polygamy. Sigon sa UM nga masulubon ang nasampit nga taho tungod nga gakay tabo ang sexual violation sa mga underage nga mga kababayenan na dito nga dapita tungod sa forced child marriage. Subay sa taya sa nasampit nga ahensya nga anaa sa usa sa tulo ka mga kababayenan ang ginakasal didtong dapita bag-o pa sila mutungtong sa ilang ika 18 anyos nga katuigan. Ara sa Pilipinas, 17 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Kato ang langkob sa atong mga balitang international karong buntaga sa atong pagbalik at ang ninyo mga detalye ining atong mga balitang nasudnon. Igala human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Unsa ba gikining organic, organic foods o produktong organic, ang organic foods mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini, kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pavo, kanding, karnero, baboy. Niasab sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pavo. Pwede sab kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang higutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text
or tawag sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, Tanan Organically Grown. 3P Farm, nasa Puruca, Oswagan, New Bohol, Kidapawan City. Oras sa Pilipinas, 19 minutos uman milabay ang alas 5 sa buntag. Talakayang pangsakahan, tinig ng bayan. Paunsa ang pagresolba sa pagtubo sa sagbot sa ako tanom nga palay. Mamahimo pa ba mag-spray para sa sagbot bisan hapit na mangunod ang bunga? Ato nang pagkutanon, unsa nga klase nga sagbot ang iyang nakiklarito sa iyang batakan? Kung kani ba, grasses ba ni o kanang lagpad at dahon? So, kung inato kanang mga sagbot nga kanang may mga bunga, munahing ginatawag natong mga grasses, so, di lagi siya pwedeng ma-sprayhan nato o herbicide kay tungod kay gamitin nato herbicide na ay kung mamatay ang sagbot, mamatay po ng umay. So, pero kung ino nato nga broodmate siya, napasay chance, pwede pa siya ma-sprayhan nato o kanang herbicide sila kitaling gabit sa kanyang tupordi. Tapos sinugdanan pa siya ang pagtanong, may pag-land preparation dahil posible nga dito na nagsugod ato ang sagbot. So kung kani, hindi na ito malikayan na maligit o masagbutan atong tanong kung tama ang pag-prepara sa ato ang basakan. Kinaglan, ang pag-prepara sa atong basakan, at least nagisa sa isa kabulan bago siya damlan para ang mga liso sa atong mga sagbot na naapatong taon atong artista, kung tama atong pag-land preparation, kami malikayan din ato nga kami inuturo kay isibli nga sa itong mga sagbot na bunga sa itong mga sagbot matiagin siya katurok tungod kay malata na siya kaysa pinahagi sa mayong ang land preparation. Katuhang at pinahagi po sa ito ang water management. So sa itong water management kani isa niya ka maayo po na pag-control sa itong mga sagbot kay kung tama ang pasulod na itong tubig kanang pag-manage na itong tubig gikan sa bagong tanong hantong sa mag-harvest, posible po nato nga di na malikayan din nato nga di na masagbutan ang ato ang matakan. So mauna siya ako ang nakita nga maayong pamaagi sa pag-control sa ato mga sagbot. So kung katutungutan nga usay pwede pa mo spray sa kung nagabunga na, ipindi na siya sa ato ang sagbot nga naa sa ato ang matakan. Para sa tinig ng bayan, muna inyong igala si Alan Valdez Coronado, Provincial Rights Coordinator sa probinsya sa Cotabato. Talakayang pangsakahan, tinig ng bayan. Han, noon sa naman yung panahon ron, uy, dagan ang naggalisod tungod sa epektos pandemic. Apil pod kita. Han, ayaw pa stress. Kay musa mo taog galisod. Kay ang stress ra ba, mao ka na ang makapahinay sa ato ang pangdepensa. Diao, gitimplahan tika og Okira Coffee. Uy, salamat han. Wala na tay mahimuhan. Kung dili, pabaskugo nato ang atong kaugalingon. Uban sa pagsalig na mahuman raning tanan. Kalami pa di ay ning Okira Coffee han. Makapabaskugo di ay. Korean Red Fennex Ginseng ang nagunang sagol sa Okira han. Dunay mangosteen, maong makabaskog. Dali na han, baskog na ko. Kana ba? Nagapangita ka ba og kabayo? Ano na kay kabayo? Pero wala kay tiggalam? Gusto ba ka makakaton mo sa kay og kabayo? Gusto ka bang bansayon ang imong kabayo? O bansay na ang imong kabayo? Pero adunay dili maayong kinaiya nga kinahanglan tarungon? Gusto ba nimong suwayan mag-trail ride sakay sa kabayo? Kung oo, ang imong tubag sa bisan-asa nga pangutana, tawagi o pag-text sa 0929-794-1513 o adto sa 3P Farm nga anaa sa New Bohol, likod lamang sa Elay o Yaki Compound. Ang 3P Farm ay tumatanggap na ng enrollees para sa horse riding lesson. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5.23 na sa buntag. Karon atong saliron, kining ang mga precious panaliton dito sa may mega market. Ana sa linya, ang atong kaubang si Tinig Siete, Grace Labagnao, Castellano. Tinig ng Pamilihan, Tinig ng Bayan.
Maayong buntag, sa karon atong sayron ang presyo sa karne dinhi sa Ginapahon City Public Market kung asa ang buong manok nasa 160 pesos ang kilo, ang cuttings ni ini nasa 180 pesos ang kilo, ang native nga manok ang buo ni ini nasa 285 pesos ang kilo, ang karne na pod sa kanding nasa angunod nasa 350 pesos ang kilo, ang ulo or tiil nasa 200 pesos ang kilo, ang papait nasa 150 pesos ang kilo. Ang presyo sa karneng baka, ang unod nasa 240 pesos ang kilo, ang lumo nasa 250 pesos ang kilo, ang ribs or bulalo nasa 200 pesos ang kilo, ang ikog or dila nasa 200 pesos ang kilo, ang papait or panit nasa 150 pesos ang kilo, ang tiil nasa 150 pesos ang kilo, ang maskara or expander nasa 200 pesos ang kilo, ang atay nasa 150 pesos ang kilo. Ang baboy, ang presyo sa karneng baboy, ang boneless nasa 240 pesos ang kilo, ang chan nasa 240 pesos ang kilo, ang unod nga ay bukog nasa 240 pesos ang kilo, ang tiil or maskara o bukog nasa 200 pesos ang kilo, ang atay nasa 150 pesos ang kilo, ang sari nasa 100 pesos ang kilo, ang tinai nasa 50 pesos ang kilo, ang bungo per kilo nasa 80 pesos ang kilo. Mao kani ang presyo sa mga karne dinhi sa Ginapahon City Public Market. Para sa market report, ako po yung Tinig 7, Grace Labagnaw Castellano. Tinig ng pamilihan, tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, sa 25 minutos uman milabay, ang alas 5 sa buntag. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alang sa itong mga balitang nasunod karong buntaga, daghang salamat kaubang Grace Labagnaw Castellano. Sa mga tudling sa itong balitang international karong buntaga o balitang nasunod karong buntaga. Nisangkot na sa 1,667,714 ang kinatibukang ihap sa mga napagan ining COVID-19 din sa nasod Pilipinas. Sa pinakulahing dato sa Department of Health kung DOH, na dugang ang nasa 8,900 ka mga bagong kaso sa virus kagahapong adlaw. 78,480 ang kasamtangang ihap sa mga aktibong kaso sa COVID-19 o ana sa 4.7%. Uno musabang nadugang sa mga kalita na bugtuan sa ilang kinabuhi, inungdan nga nisampa na sa 29,128 ang namatay tungod sa COVID-19. Sa laing bahin, 1,560,106 ang kinitibuk ang nakarecover sa COVID-19. Human nga nadugangan o gabot sa 7,937 ang bagong nga nangaayo sa nasampit nga balatian. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Sa laing bahin, pagasugdan na sa Department of Foreign Affairs kung DFA ang pagpapauli sa nasa 7,000 ka mga Pinoy karong buwan. Matod sa nasampit nga siya sa 4,000 ang ilang papaulion o nakaplaster na ang pagbiyahe sigon sa DFA. Samtang kabin na 2,000 usab ang paluparo na pabalik din sa nasod Pilipinas karong musunod nga mga simana. Gitataw sa DFA nga nanahimong lisod ang pagpapauli sa ilang mga ginsakpan didong dapita o sa mga OFW nga na-stranded gikan sa ubang mga nasod. Tungod kay ana lamang sa 2,000 matag adlaw ang pwedeng makasakay nga mga pasahero o ana lamang sa napulo ka mga restricted OFWs ang pwedeng maka-insert sa usa ka biyahe sa eroplano. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras alas 5:28 na sa buntag, samtang sa laing bahin o sa kagrupo karon ang miapila nga na sa US nga ihunong na ang military assistance sa dinhi sa nasod Pilipinas. Kinitaliwala sa isyo sa matod ba human rights violations nga gakay tabo sa war on drugs sa administrasyong Duterte. Matod kang Miles Ashton, International Council for Human Rights and Policy Legislative Coordination. Di nila gusto nga magamit ang kwarta gikan sa mga taxpayers sa dito sa US aron pondohan o gamiton kini batok sa katawhan dinhi sa Pilipinas o makahimo sa paglapas sa tawhanong katungod. Gitataw ni Ashton na nga kini sapi sa US o tabang gikan sa US
og issue sa US sovereignty. Hinungdan nga dako nga butang matud pa alang kanila nga masayran kun asa pag-aadto o maadto ang kwarta sa mga taxpayers dito sa US. Angay matud pa nga pag-ailhon ang ilang desisyon isip usa ka US citizen kun asa pagagamiton ang ilang kwarta og mapanigurong dili kini maadto nganha sa mga aktibidad nga illegal ilawom sa gobyerno. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:29 na ang atong oras samtang dugang tudling sa atong mga tahong nasudnon karong buntaga. Epektibo ang bakuna kontra COVID-19, sigon ni Dr. Imelda Mateo, ang medical chief sa Amang Rodriguez Medical Center. Kinitungod sa kadaghanan sa mga COVID-19 patients nga nganha sa ilang ospital, ang aduna lamay mild symptoms o asymptomatic. Sigon ni Mateo, anaa sa 72 ka mga confirmed, presumptive o suspected virus patients. Oga taas sa gikan sa 2235 ka mga kaso ni adtong milabay nga buwan sa Hulyo. Samtang karon nakita na nga maayo na ang kondisyon sa mga nasampit human nga matagaan sa mga COVID-19 na vaccines ang nasampit nga mga pasyente. Pag-awhag usab gini nga nasa katawhan nga epektibo ang COVID-19 vaccines, hinungdan nga gikin na hanglang i-avail na kini sa bagang ihap sa katawhan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Ara sa Pilipinas sa 5:30 na sa buntag, ulahing tudling sa atong balitang nasunod karong buntaga. Pagasugda na ang pagpanagtag nining ayuda dito sa National Capital Region sugod garong Agosto 11 adlaw Miyerkules ug maadlaw ni sigon sa DILG. Matud ang DILG spokesperson Undersecretary Jonathan Malaya, nagkauyo na ang Metro Manila Mayors nga pagasugda ang pagpanagtag nining hinabang sa nasambit nga petsa. Sigon ni Malaya ang ginaplanuhan daw sabog ginaplansya na karon ang pagproseso sa pagpanghatag sa mga ayuda aron na masahanay ang pagpatigayo niini. Ginatansyang anaa sa 11 milyones ka mga residente sa NCR ang mubenepisyo sa cash assistance gikan sa gobyerno. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Alas 5:31 na ang atong oras. Karon atong ihatagan ninyo ang balita alang sa atong panglawas. Tinig pangkalusugan. Tinig ng bayan. Mga igala, ang Yaki Herbal Capsule, nga nung permi na mo kamo ginaawhag nga mag-maintain kita ni ini, tungod kini kay makapakusog sa atong immune system. O kusog ang ato ang immune system, dili ta basta-basta nga magkasakit. Tungod kay aduna kini content nga spirulina nga napamatud-an na sa Japan nga dunay detoxifying effects sa lawas sa tao. Usa sa mga hinungdan nganong dali mamatay ang usa ka tawo mga higala kini tungod sa mga grabing sakit sa ilang mga vital organs sama sa sakit sa kasing-kasing kanang moingong gani tag mga vital organs kadtong mga organs nato parte sa ato ang lawas nga mga dako kaayo og trabaho function nila sama kani sa kasing-kasing tumor o cancer, kidney problem, cardiovascular attack, diabetes o uban pang mga sakit nga usahay, mataligsikan ka lang, ubuhon na po dayon, sip unun pa, tungod ka na mga higala kay hina ang ato ang resistensya. O adunay mga diferensya ang atong kasing-kasing, tumor or cancer, kidney problem, mauna mga higala ang hinungdan. Nga anong mahitabok gini? Tungod kay hinay ang ato ang resistensya sama sa akong gisulti sa unahan. Kulang ta sa mga minerals o vitamins na gikinahanglan sa adlaw-adlaw sa ato ang panglawas. Kay aron maokini ang trabahoon sa atong lawas. Dili masustansya ang ginakaon nato, nya daghang tagtrabaho. Kulang og walay exercise, wala nagainom og organic supplement, kulang ang ginainom nga tubig. Magunsa na lang ang atong lawas kung inana na. So magluyag yun ta mga higala, maghina nga to ang immune system o mauna nga takbo yan tao nagkalain-laing balatian. Busa kung mauni ang imong naandan, hinay-hinaya na in taon ang pagbag-o sa imuhang kaugalian or habit. I-appeal ang Yaki Herbal Capsule sa imuhang pagkaon kada adlaw.
kay makatabang kini nimo kay Anyaki Herbal Capsule daghang sagol nga mga herbal plants sama sa luyang dilaw. Kabalo naman mo kung unsay matrabaho anang luyang dilaw o mabenepisyo. Espirulina nga hari sa mga herbal. Og ingon man ang bawang, ampalaya, malunggay, kabalo pod mo kung unsa ka unsa ang benepisyo sa malunggay og uban pa. Ginakompleto sa Yaki Herbal Capsule ang mga ginakinahanglan nga mga bitamina og mga minerals sa ato ang kalawasan nga dili nato makuha sa atong mga kalanon adlaw-adlaw. Mo nang ginaingon namo sa inyo nga i-appel na kay ni og kwenta ang Yaki Herbal Capsule nga kalan-uno nato matag-adlaw. Aron himsog kita og enjoy ang pamilya. Mo nang hinungdan kung aduna kamo mga pangutana mga higala bahin sa inyo ang ginabati sa inyong panglawas o di ba kaha kamo mga user na sa Yaki products, palihog i-text sa 0928-676-7031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa. Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan. Tinig ng Bayan. Daghang salamat, kaubang Lulu Iluspa. Oras sa Pilipinas, alas 5.35. Sa atong pagbalik, mga balitang probinsyal atong ihatag kanimi. Anyong haseyo! Gusto mo bang mag-abroad sa bansang Korea? Para iwas ma-scam, tunguhin ang tanggapang makakatulong sa'yo. Ang Flycor Korean Office. Flycor Korean Office. Mahalaga ang government-to-government processes at POEA hired. Dito, tutulungan ka ng Flycor Korean Office. Bawat taon, libo-libong Pinoy worker ang kailangan ng Korea. 100,000 pesos pataas ang buwanang sahod at maraming benepisyo pagkatapos ng kontrata gaya ng SSS, separation pay, return cost of insurance at departure guarantee insurance. Para maiaho ng pamilya sa kahirapan, lumapit sa Flycor Korean Office dahil nagpapahiram sila ng cash assistance matapos na ikaw ay pumirma ng kontrata maximum of 50,000 pesos with zero interest. O ano pa ang hinihintay mo? Tara na sa Flycor Korean Office na matatagpuan sa 3rd Floor Central Marketing Building, Quezon Boulevard, Kidapawan City. Maaari din silang makontakt sa cellphone number 0926-267-8178, 0970-071-8530 at hanapin si Ma'am Jim para matutunan ang mga legal na proseso. Lumapit sa Flycor Korean Office. Nagbibigay din ng libreng orientation. Oras sa Pilipinas, alas 5.36 na sa buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Karon sa laray sa itong mga balitang probinsyal karong buntaga. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Unang tunding sa itong mga tahong probinsyal karong buntag at dawaton ng signal gikan sa may probinsya sa Davao Oriental. Ana sa linya gikan sa Joy FM sa munisipyo sa Caraga, si Tinig 12 Jeline Seban. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Ang draw sa pag-abli na usap school year 2021-2022, ang Department of Education Division of Davao Oriental, patayon ng Zapanikamot na maghatagihapon ng bitilidad ng edukasyon sa mga estudyante sa paman sa kalisod sa sitwasyon karon. Usasa nakitan sa mga pamaagi sa pagtuon sa DepEd din sa Davao Oriental ang digital format kung asa ihatag sa mga magtutudlo ngadto sa mga estudyante ang topiko nga angay itun-an sa mga estudyante aron nga mas masabtan kini. Matod pa sa Schools Division Superintendent of Davao Oriental Reynaldo Melurida nga ama ang format pamaagi sa pagtuon mas makatabang pa sa mga estudyante nga masabtan bisan pa man nga wala ang magtutudlo tungod sa mga video presentation. Apan matod pa niya nga dili applicable lang ang maong pamaagi, na applicable lamang ang maong pamaagi sa mga estudyante nga anaay koneksyon sa internet o adunay mga kagamitan susama sa computer o cellphone. Dugang pa niya nga hinuon dili man obligado ang tanang estudyante, ilabi na nga wala mga gamit sa internet tungod kay blended learning man gihapon ang pamaagi sa pagtuon, pinaagi sa printed materials, television o radio. Sa pikas bahin, sambanan sa karalaki human kinigipusil at bang mismo sa ilang balay alas 6 sa gabi sa barangay Don Leon Balante Dinhi sa munisipyo sa Caraga. Gila mo ang biktima nga si Darwin Bagay, 44 anyos, ug residente sa maong lugar. Matod pa sa kalibing partner sa biktima, mga kaliglang adunay ni sulod ng duwa ka mga lalaki, silang panimalay ug buhay puas kinigibaril ang biktima. Mali na lang hinuon kuno nga nakaipsot ang biktima ug nitagan pa sumitigabahin silang lugar at galing sakay sa motor ang suspect.
Na-recover sa mga otoridad ang kalibre 45 nga bala sa maong lugar. Ang biktima ginalagayon sa World Center aron matagaan o kinanalang medikal ng kinahanglanon na sa pagkakaroon ana-ana sa maayong kondisyon. Personal grads ang nakitang motibo sa mga otoridad sa maong insidente. Para sa Tinig ng Bayan, Tinig 12, Jeline Siban. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat ka ba nga Jelina Saban sa nasambit nga taho. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Igan dito sa May Davao Oriental atong luksuhan gining silingan atong probinsya sa Maguindanao, usa ang patay, duha ang nangaungol. Human nga may tuwali gining usa ka tricycle o payong-payong dito sa may probinsya sa Maguindanao na ilhan ang namatay nga si Kibo Minso, 35 anyos, samtang ang mga naangol si Majera Muhab, 18 anyos, o Bayalawan Minso, 17 anyos, residente sa barangay Tapyan, Dato Udin Sinsuat, Maguindanao. Sigon sa taho sa PNP, sakay ang mga biktima sa tricycle nga ginamanihon ni Muhab, papanaog sa kalsada sa barangay Matuber, Dato Blas, Sinsuat, Maguindanao, diyang kalit lamang kining nawadan o preno o midausos. May baliktad ang payong-payong o nakabaton sa grabing samadas o bali sa lawas sa mga biktima. Dayong gitabangan sa mga residente ang mga biktima o gida sa bahay tambalanan. Apan gideklarang dead on arrival si Minso samtang nagpaayo karon ang duruha ka mga nalakip nga biktima. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Alas 5:40 ang atong oras sa kato karon atong siren ang mga panghitabo dinhang dapita usaba sa May P Palma ana sa linya ng atong mabtikong kauwan si kaubang June Villa Soto. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Alright, maraming salamat at magandang umaga. Isang 20 anyos na construction worker ang nasa kote ng kapulisan sa ikinasang drug by bus operation sa Homestead Road, Purok 9, Barangay Villarica, dito sa bayan ng Midsayap, bandang alas 3 ng hapon kahapon. Sa ulat na pinalabas ni Police Lieutenant Colonel Rolly Oranza, ang hepe ng Midsayap Police, kinilala ang suspect na isang Jade Taipin Karub, 20 anyos construction worker at residente ng Purok 1, Barangay Central, Katingawan, Midsayap. Pupunta sana sa isang tari-tari ang grupo nitong si Karub, ngunit nga ay natiktikan na ito ng Midsayap Drug Enforcement Unit kung kaya't agad na dinakma ang nasabing suspect na aminado naman na talagang nagra-runner sa pagbili ng droga sa Dulawan umano, at ayon sa kanya ay siya nang nagre-retail dito sa kanilang mga kakilala. Agad namang pinakawalan ang dalawa nitong kasamahan sa motorsiklo nang panahon na siya ay dinakma ng mga otoridad, dala nga na talagang siya lamang ang target ng nasabing operasyon. Nakuha sa kanya ang isang pakete na naglalaman ng pinaniniwalaang shabu at ang 1,000 pisong by bus money, kung at wala nang nagawa pa ito dahil na-trace talaga ito habang bumabiyahe patungo sa kanyang source o pinagbibilhan. Ngayong araw ay nakatakdang iharap sa korte ang nasabing suspect at sasampa ng kasong paglabag sa Republic Act 92165 o mas kilala bilang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, patuloy pang nagpapagaling sa kanilang mga sugat na natamo ang tatlong biktima matapos nga tamaan ng shrapnels ng isang bombang sumabog sa loob ng kanilang tahanan noong nakaraang Huwebes, ano? Sa sitio Tamanag, Barangay Tapudok, Aliosan, Cotabato. Nagtamo kasi ng mga matitinding sugat sa iba't ibang bahagi ng kanilang katawan. Ito mga biktimang sina Farida Basalon Sulaiman, 27 anyos, at nadamay pa yung kanyang dalawang mga minor de edad na anak. Sa ulat na pinalabas ng Aliosan PNP, naghanda lamang ng hapunan si Farida nang sumabog bigla ang bomba na isang bahagi, sa isang bahagi ng kanilang tahanan. Dahilan para tamaan naman ito ng mga shrapnels. Agad na isinugo ng mga biktima
sa pinakamalapit na ospital. Ngunit ngayon ay dahil sa tindi ng mga tama ay nilipat na sa Cotabato City para sa karagdagang atensyong medikal. Patuloy pang inibisigahan ng Aliosan PNP ang nasabing pangyayari. Dito muli sa Rizaya, pinahuli yung dalawang babae na sangkot sa pagnanakaw ng mga items mula sa mga grocery stores dito sa bayan. Nakilala ang mga ito na sina Maricel Tamula Sakay, 35 anyos, at ang kasabwat nitong si Jeneline Cero Saison, 52 years old, at pawang mga residente ng Digo City sa Davao del Sur. Ayon sa Midsaya PNP, itinin over sa kanilang himpilan ng head security guard ng isang grocery store dito sa Midsaya nang makuha ang mga ito, nang nakuha sa kanilang posisyon ang mga pinagnanakaw nilang mga grocery items na pinampasok nila sa kanilang mga katawan. Ano? Samantala, yung dalawang suspect ang itinuturo din sa pagnanakaw ng mga items sa isa pang convenience store batay sa kuha din ng CCTV, kung kaya't desidido din magsampa ng kaso ang naturang convenience stores. Nasa kustudiya na ng Midsaya PNP at nang kinapanayam natin naman ito, wala namang itinanggi na ginawa dahil ito na talaga daw ang opisyo nila, ang pagnanakaw. So yan ang mga latest mula dito sa Pipalma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, June Villasoto, nag-ulat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat ko bang June Villasoto sa mga taho gikan din ha sa may area sa Pipalma. Samtang dugang sa ato mga taho karong buntaga gikan din isdak bayan sa Ginabawan. Kapulisan nga nagpahimangno sa publiko nga magbinantayon sa mga kawatan nga gaatake tunga sa gabi. Detalye nini ana sa linya si Tinig Treasure Lizel Banga. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Nagpahimangno karon si Kidapawan City Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Lauro Espida sa mga katauhan sa syudad nga magbinantayon ngadto sa mga kawatan nga padayong nagaatake sa mga panimalay inig katungang gabii. Kinihuman nga aduna na say nagpatala sa ilang istasyon nga nabiktima sa mga kawatan kaniadtong miaging kadlawon sa All PC Barracks, Barangay Sudapin. Sa Blato report sa kapulisan, nabiktima sa mga kawatan ang usa ka Joel Celis. Matod sa biktima, nakamata kini tungod sa saba nga namugna sa kawatan sa dihang misulod kini sa iyang lawak pinaagi sa sliding window. Apan, sa dihang namatikda na kini sa tag-iya sa panimalay, dali dayon kining miikyas. Nakita matod pa ni Celis ang pag-agi sa kawatan sa bintana. Natangag sa suspect ang kwarta nga nagkantidad o kapin 6,000 pesos, pitaka ni ini o usa ka cellphone. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Tinig 13, Lizel Anyon Banga. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat ka ubang Lizel Banga sa nasampid nga taho. Samtang atong lakbitan karon ang taho gikan dito sa may Zamboanga area. Tinig ng Kanayunan. Nababagan sa Local Interagency Task Force on the Management of Emerging Infectious Diseases kon IATF-EID ang napulo ka mga pasahero dito sa Zamboanga International Airport nga adunay peke nga reverse transcription polymerase chain reaction kon RT-PCR test result. Matuga Mayor Maria Isabel Climaco Salazar nga mao chairman usab nining local IATF gikan ayon ining ang 8 sa napulo ka mga nababagan niabot dito sa may Ninoy Aquino International Airport niadtong adlaw nga Lunes. Sigon sa official nga gitagaan nila citation tickets ang nasampit nga mga dinakpan nga nagkandidat 5,000 pesos ang matag-usa og dayong gipapauli dito sa Metro Manila o sa lugar kung asa sila nagikan. Samtang sa musunod nga adlaw ni nababagan usaba sa mga tinunan dito sa nasampit gihapon nga airport ang laing duha ka mga tawo nga gikan na sa may area sa Hulu Sulu nga nagbitbit usab og peke nga RT-PCR dahil usab sila nga nahatagan og penalidad og gipapauli gilayon sa nasampit nga probinsya. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Ara sa Pilipinas, alas 5:48 na sa buntag. Sa atong pagbalik, atong suwayang makauban ng hepe sa makilala PNP, kilambigit nining nangutana pagbalik, no? Kung unsa na'y update nining motorcycle theft incident sa dina sa makilala, kilambigit na itong baguhay lamang na-recover, no? Nga wa na'y usa ka ligid kung atong makita to social media.
Mga kitag update kilang bigit niya na atong subay makauban ang hepes makilala PNP. Human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishbowl, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kitapawan City, beside Avon. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean and refreshing. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas sa alas 5:49 na sa buntag. Kamu pa rin nagpaminaw ng anhis sa programang Tinig ng Bayan sa Joy FM. Kinabawan kalang bigit ni ining taho o kining concern. Gigan kang 82446 na itong bilabang adlaw pa ni atong nakuana. Maayong nga buntag. Kumusta ang investigation sa recovered chap-chap motor sa Libertad makilala? Karnap ba dyan to siya nga nakita? Unsa nakita sa PNP? Wala manggod may kadungog og update. Dagang salamat. Karong atak na ato makauban ang hepe sa makilala PNP, si Pulisa Major Maxim Peralta, aron na maghatag natog impormasyon kalambigit nini og ingon man paningkamot sa PNP batok nining pagpangawat og motorsiklo. Hello sir, maayong buntag. Live tangan sa programang Tinig ng Bayan sa Joy FM Kinapawan. Sir, may buntag sir. Kanimo sir, may buntag po si mga pagkapaminaw sir. Opo, sir, ginapangutana tingali, sigurado residente ni sa makilala. Kumusta ko no, katong investigation sa narecover ko no, nga chop-chop motorcycle din sa may areas Libertad sir? Yes sir, among gali sir, among gipunta sir, kay nakatungog man sa mini ini, apan na wala man nagpa-blatter sir, diri ang hintungdan, among nga, tama lagi ni follow up sir, wala din ni record o sa incident sir, kay wala na tablatan niya po sir nga hintong dan sa tag-iyas motor kung ado naman. Oh, even nag-adto dito ang personal ang personally ang makilala PNP sir or nagtugon mo din sa barangay level? Yes sir, nag-adto din mi dito sir kay wala gani ka tumtong sir kung asa dapitan incident na hita po kay wala gani nagka-record sir pa nakadungog mi sir gi patrolan ng namang area sir. Pero katong tag-iya sa motorsiklo sir, confirm nga taga dito lang gyapon nga barangay Libertad. As of now sir, wala gid ni record sir kaya saking ginaingon ko pa sir, wala gid nagpa-blatter dere or wala gid naghatag ka namang information personally about anang incident sir. Okay, so wala'y participation kining na nag-iya sa barangay na nag-iya sa motorsiklo sir ano? Pero identified ba ang tag-iya do sir sa information lang informal information lang nga inyong nadawat din sa inyong buhatan? So far sir, ang amo lang raw nga information nga nadawat sir. Dili daw taga-diri ang tag-iya, murag taga-kita pawan. So mao siguro sir nga wala kanhi diri kay dili siya taga-diri sir. Apan ginaawhagan na mo sir nga pwede ra man gyapon siya magpa-blatter diri sa mo para natay record og mapalo up chato ang investigation sir. Okay. Sa atol sa inyo ang pagbisita sa inyo mga personnel dito sir. Unsa bagyo chap-chap man ilang na mention unsa nawala nga partes motor sir? Ug asa ni dapita pod pwede ba ni mahulagway sir asang dapita pod ni na recover sapa ba ni daplin sapa daplin lag kalsada o dito sa kasagbutan? Sir, so far sir ang naabot lagi na mga information to sir is mga ligid daw ang ikuha. Apan sir, saging naingon ko pa sir, wala yun may exact location, exact person nga tag-ian yung mga sakyanan, wala ganyan exact description sa motor tungod sir kay wala agad may ka ng unta niya wala may record or wala yung concern sufficient nga ng anti-directed sir. Yun, oo. So, this time sir, kumusta ang record sa kinadibukan sir in terms sa motorcycle theft in Makilala? This year sir, may napatik ba tanga record din ha?
So far, sir, base sa atong record, sir, negative, sir, sa naipatik ng mga record na pagpangawat sa motor, wala ito yung naipatik from January up to date, sir. Wow, oo. Oh, oh. And in terms, ang implication ni Ana, sir, adunay paningkamot ang PNP. Unsa ka itong massive o intensified nga ginpatigayon karon sa kapulisan, sir? Nganong at least na-avoid, na-deter kining sa mga insidente din ang dapita? Sir, amo sini, sir, ang pinaka-importante, sir, nga ang komunidad diri sa makilala, sir, nagtinabangay, especially mga parang official. Kaya ang LGU, sir, sa pamumuno sa ato ang mayor, sir, na si Mayor Kibot. Ang pag-implement, sir, sa security within sa barangay, sir, step to good, sir, o katabangin sila, sir, when it comes to determination sa mga crimes act, sir, so sila nag-apid sa mga, sir. Sir, kumusta nga itong force multiplier din na sa area sa makilala? Tanan bang mga barangay? Adunag yung mga barangay peacekeeping action team nga at least man lang katambayayong ninyo in terms of security measures? Yes, sir. Adunag yung sir, tanang barangay sir, yung aktibo sila, sir, nga nagatabang sa kapulisan o sa pagpahigayon, sir, sa peace and order, sir, sa tagsatag sa mga barangay, sir. And how regular, sir, kining inyong pagpatigayon og updates usaba nga na kanila, sir, pag-update usaba sa ilang at least kahibalo in terms sa law enforcement, security measures sa dina sa ilang mga ginsakpan, sir? Adunay ba active engagement karon ang PNP together sa LGU kanila, sir? Yes, sir. Adunay may mga pulong-pulong, mga barangayanihan. So, gina-atol na lang po namo, sir, kay tungod kay pandemic man karo. So, syempre, ginadili man kayo mag-tapok-tapok. So, pag naka-adto mi sa mga barangay, sir, amo siya nang pagkakataon, sir, nga gina-experyahan mo sila o gina-update na mo sila. Ah, yun. Oo. At least, sir, ano, adunay ligong tambayayong karon. Sir, ato lang ningiapas, kini nga usa ka concern na nga rin. Sir, naabay nadakpan usaba nga mga, ano ni, protocol violate, health protocol violators in makilala, sir. Naaba mo yung napatik, sir, din sa level sa PNP. O how often mo nagapatigayon ini, sir? In terms sa quarantine, tawag din, health protocol measures din sa inyong ginsakpan, sir. Yes, sir. Ang LGU sa makilala, sir, adunay direktiba, sir, nga ang mga violator, sir, adunay penalty. So, basta nakagawas ka nga wala ka nagsunod sa standard protocol, health protocol, sir, adunay kay penalty, sir, na diin ang imuhang penalty, sir, imong pagabayaran nito sa LGU, sir. Yun. And may record mo diha, sir, og pila na inyohang napara din ha, nasita ka din ha, hilabi na din ha sa may mga public areas, particular din ha sa may public market, sir? Sir, ubay-ubay na yun, sir, kaya dili naman po kami ang ga-implement sini. Ang ga-implement po sini, tabang, sir, ang mga barangay officials, ang security force diha sa itong public market, ang mga concern, sir, nga authority, sir. So damo ni, sir, nga ga-implement si, sir. So kung atong basihan, sir, damo daghan-daghan na, sir, ang natagaan o citation ticket, sir. O so kapag saludo tungod kay sa milabay nga mga buwan, sir, year 2021 wala na patigin nga carnapping incident in makilala. Asa nakatutok karon ang kapulisan, sir, in terms sa inyong assessment nga daw nanahimong seryoso karon nga at least ma-deter ninyo karon nga krimen din ha sa inyong ginsakpan, sir? Sir, kami good, sir, and generally, sir, katutok din sa tanang crime, sir, especially, sir, kaming ginatawag nato nga illegal drugs, ginatawag nato, sir, o gambling, kanang mga possible, sir, nga theft. So, ginaadtuan din na namo, sir, na agi mo yung mga deployment para ma-deter nato, sir, ang crime. And in terms sa ano, sir, kini nga mga bypass operations daghan ang nadakpan din ha, sa area sa makilala. Ma-consider bagyapon nato kining dako-dako nga problema, sir, in makilala, sir, after 6 years sa paglingkod ni Presidente Duterte nga daghan ang nag-surrender nga muundang o nag-commit nga muundang nining maong aktibidad. In so far, sir, sa paglingkod man pud nako di, sir, in 2 months time, most of the personality nga involved sa drug, sir, nga nadakpan din si sir is not a resident of Makilala. Ah, okay. So bali sila mga sila tong mga taga ubang lugar nga diin gusto sila nga mag-proliferate diri og illegal drug.
Yun, oo. And karon sir, ang imuhang warning usaba ni anang kining illegal nga sabong-sabong tungod kay murag dili man ni mauwa pon nga mga text nga ri nga dunay illegal nga sabong. I don't know kung asang dabita ni pero dinha wala man mention nga area sa makilala. Dinha, kumusta inyong campaign batok ni ini sir? Yes sir, recently sir dunatay na dakpan nga nagtahigayon sir og illegal nga sabong. So layo na siya nga layo na siya ng area sir, boundary na yun, kung iatuan yun sa kapulisan tungod kay doon namin nakuha ang information na kaya yun yung nagsabong na ito, successful lang ito ang operation sir. Na inadakpan sir? Na sir. Uga, presently sir, nasa itong custodial facility ang nadakpan na ito. Ah, okay. At least nasa rehas dahil karon. So sir, at least isolated incident, kining nahitabo nga daw recovered chop-chop motorcycle, na-verify na po ninyong gikan dahil sa ubang lungsod. Sir, ang imong pag-auhag karon hilabi na nga sa participation sa publiko, nga na sa kampanyas PNP, batok nining kriminalidad, sama na lamang ini sir. Yes sir, ang among auhag sir nga kung aduna may mga instances nga panghitabo nga diin nagkalambigit ni sir og criminal act. Sir, mga among mga kababayan nga i-report gid niyo dire aron sa amo ang action nga diin kami makapahigayon pag investigation ug madakpan nato or makasuhan nato ang mga suspect. Yun, okay po. Daghan kayong salamat, sir, ha. O usa ka pagsaludo, nga na kanimo, Police Major Maxima Peralta. Maing buntag, nga na kanimo, sir. Salamat po, sir, o maing buntag kanimo, sir. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7. Joy FM. Inyo nga nadungan ang hepe din sa makilala PNP. Kining nagapangutan na unsay update ni adto. Adunay raw information ang nadawat sa PNP. Dili kinidgikan din sa may area sa makilala. Although confirm nga adunay na-recover nga chap-chap motorcycle. And in the past months sa 2021, walay napating nga carnapping incident din sa area sa makilala. So usa ka pagsaludo ha. Nga na sa PNP. Ingon man sa ilang mga force multipliers. Sige, ako pong contribution via ini. Kanang mga anaas barangay. Kanang mga BPAT na to. No? Tungod kay maka-avoid mapunis mga tulisan, kawatan o kinsay musu din na sa atong area o adunay active din na nga mga BPAT nga nagaman o nagatindog din na sa ilang ginsakpan. Impunto alas 6 na ang atong oras o alas 5:59 ato lamang insert kining dugang impormasyon na nga na kaninyo ha. Anaa sa 1 million pesos nga kantidad sa cash assistance ang nahatag kagahapong adlaw sa anaa sa 21 ka mga former NPA rebels ang ginpatigayon dito sa campus militar sa may pangawaan na Magpeta, Cotabato, kalambigit kini. Nga na gihapon sa assistance sa ilawang sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kon ECLIP sa gobyerno. Nanguna kagahapong adlaw sa pagtunol na ini si Governor Nancy Katamco. Nakadawat og 65,000 pesos ang anaa sa SIAM ka mga regular nga miyembro sa CPP-NPA. Lakip na nini ang livelihood assistance samtang ang 12 ang gikaingong miyembro sa Milisya ng Bayan ang nakadawat og taga 15,000 pesos sa isip immediate assistance gikan sa programang ECLIP samtang nagpaabot o og financial lain pa niini ang financial assistance ang provincial government sa Cotabato nga gihatag mismo ni Governor Nancy Katamco samtang lain pa niini ang cash assistance usab nga gihatag gikan sa local government unit sa Magpet. Impunto alas 6 na ang atong oras. Wa na kita igong oras atong pagpanag-uban na karuntak na. Mosunod na si kaubang Loya Rosario alang sa dugang hisgutanan na karong bundaga. Dahang salamat sa inyong pag-uban. Ganin sa inyong tulumanon. Atong kauban nga rin si kaubang Grace. Kini si Tinig 43 sa Jan Andro Tabugok manamilit kaninyong mga ingon. Ang nagpakabanang katauhan mo ay matawag dalungan sa malambuon nga kadilingban. Maing buntag, kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM. Mas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muang.